Presyo sa bugas sumay pabiling mahal. Samtang kaning baboy ug pipila ka klase sa isda ug mga utanon niubos ang presyo. Ano yung report ni Femari Dumabo? Sa mga apektado sa pagsaka sa presyo sa bugas sumay, pipila ka mga konsumidor ang mipalit og bugas mais na lang nga mas ubos ang presyo. Usa niini si Ben Moran, 60 anyos, nga mipalit og bugas mais sa carbon market sa tag 46 matag kilo na. Mais, Ano man? tipid sa gastos. Kaya naman ang humay rin. Okay, may mahal man. Kunus araw makagasugod og mais sir. Dugay na. Sukat pag mahal. Sikat pag mahal sa bugas. Samtang kining usa ka inahan kun kaniadto usa ka sako ang iyang paliton nga may sud nga 25 kilos. Apan karon, tag 5 ka kilo na lang sa presyo nga 57 pesos matag kilo nga bugas humay. Mahalang mahal kay kinanglan jud mao jud ang ginakaon kada adlaw-adlaw. Bugas humay. May jud. Pilang kilo ni imong gikuan ma'am? 57 kanang dinurado. Kana ano nang mura lang nago barato-barato guro 57 pero lami-lami man na siya. Gitataw sa usa ka rice retailer nga daan ng taas ang presyo sa mga rice supplier ug minus na lang kayong ilang ginansya niini. Namaligya siya og broken rice nga nagpresyo og 48 ngadto na sa 49 pesos matag kilo. Samtang adunay bugas humay nga mo presyo sa 52 ngadto na sa 68 pesos matag kilo. Mato ni Angeli Gukong, gamay lang iyang gipatong sa presyo sa bugas kay taas ng presyo niini sa ilang supplier. Ang uban nga bugas karon ni us-us naman sad. Ni us-us man ang sa tawag ni ang mga sinakuna mo. Pero pilara ka ano nami mga barato nga bugas nga niabot pero mao lagi tag 52. Samtang sa Tabunok Public Market ang kaniadto nga 320 pesos matag kilo nga karning baboy karon modaga na sa 350 pesos ngadto na sa 360 pesos ang matag kilo. Apan mi barato sa GS ngadto sa 20 pesos ang presyo sa matag kilo sa manok nga karon mi presyo na sa 180 ngadto sa 190 pesos matag kilo. Karne sa baboy, ni mahal jud siya, ma'am. Ang rasyon na mo dire, mga 281. 281 among rasyon dire. 281? Napila na ibaligya? Among tiyan kay 360. Kunya ang undis ug ang kuan, paa, 350. Samtang yubos usab ang presyo sa pipila ka klase sa isda sama sa budburon ug tikap nga karon tag 100 pesos ngadto na sa 110 pesos matag kilo. Tag 200 ngadto na sa 250 pesos matag kilo usab ang mga isda sa bato. Samtang tag 360 ngadto sa 450 pesos matag kilo ang pasayan. Apan na palantawan nga musa ka ang presyo niini karong Semana Santa. Okay naman siya, ma'am. Depende lang sa klase sa isda. Ni mahal ni barato. Napoy ni brato, napoy ni mahal. Hinon miubos ang presyo sa mga lamas ug utanon sa Tabunok Public Market sama sa sibuyas Bombay nga tag 100 pesos matag kilo itandi sa niaging buwan nga 180 pesos matag kilo. Ahos ug luya tag 140 pesos, repolyo ug pechay tag 60 ug 80 pesos matag kilo. Samtang tag 110 ang kilo sa taong ug palya. Tungod matud pa apektado kini sa kainit sa panahon. Uban ni Marlon Malgazo, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.